ug ang duha nahimong usa, ug tungod niini dili na sila duruha kundili usa. RAM Heavenly News Radio. Kumusta na sab sa atong mga viewers sa Facebook ug sa atong YouTube channel, ang RAM. Malipayon nga pagpakiguban kaninyo mga pinangga na ko mga followers, mga viewers. O karon padayon na to ang atong gisgutan sa milabay bahin atong panagbulag sa magtiayon sa bana ug asawa. Sa milabay aton nahibaw-an nga unsay rason nganong si Moses naghimo og balaod bahin sa panagbulag. Ang rason mabasa nato sa Marcos 10 versikulo 5. Kanila mitubag si Jesus nga nag-ingon, tungod sa kasagutsoton ninyo kasing-kasing nagsulat siya kaninyo sa maong sugo. Unsay rason? Tungod sa kasagutsoton o kasing-kasing sa mga tao. Unsa man ang sagutsoton? Unsa man ang sagutsoton? Dili ka-adjust. Dili makapanghuna-huna og maayo. Fix ang utok. Ang hunahuna diha ra gid kutob. Mao nga gitagaan na lang og konsiderasyon ni Moses kay gusto man gyud magbulag. Di man magpapugong kay gusto man gyud magbulag. Atong padayonon karon ang atong pagtuon sa maog hapon nga libro ni Marcos. Padayon ta dinhi sa Marcos 10 versikulo 6. Ingon pa dinhi ni Kristo, apan sukad sa sinugdan sa kabuhatan ang Dios nagbuhat kanila nga lalaki og babay. Wala gyud tunga-tunga ang gihimo sa Ginoo. Lalaki lang gyud og babay, si Adan og si Eva ang iyang gibuhat nga ang kaminyoon nila didto gihimo instituted didto sa Garden of Eden. Sa city, tungod niining maong hinungdan, ang lalaki mubiya sa iyang amahan o inahan og makigtipon sa iyang asawa. Buti pasabot magminyo na, nagpakasal na. Ang lalaki mobiya sa iyang amahan o inahan, unya motipon sa iyang asawa. Maunay biblikal nga mabasa na to. Sa versikulo 8, og ang duha mahimong usa, tungod niini dili na sila duruha kundili usa. Marcos 10:8. Unsa may buti pasabot ani? Sa diha nga gikasal na sila, ang laki ug babae nga gihimo sa Ginoo, sa diha nga iyahanang gideclare nga magtiayo na si Adan ug si Eva, ang Adan ug Eva nga duha nahimo na lang usa. Ngano? Kay minyo naman sila. Mao nay rason sa magtiayon. Ang laki mobiya sa iyang amahan ug inahan og moipon sa iyang asawa og sila mahimong usa. Usa kalawas. Ang atong pagtuon karon dinhi lang sa pudkutob. Dinhi na ta sa nahimo na silang usa kalawas. Buti pasabot duna nay blessings ang ilhang panag-ipon gikan sa Ginoo. Og sa sunod atong pagtuon aton sang hisgutan kung naabagyo balaod nga bulagon ang magtiayon. At tangi gihapon na ninyo sa sunod atong pagtuon kay ato ning tun-an ning bahin sa panagbulag sa magtiayon kay daghan kayong gustong mamati ani, daghan kayong gusto mo tan-aw ani kay nagplano pod nga bulagan nila ang ilahang masig ka asawa o masig ka bana. Sa sunod atong panaguban atong mahisgutan kung gitugot ba gyud sa Dios ang panagbulag. Kay sa ato nang gisgutan dinhi ang naghatag og katungod nga managbulag
naghatag sa balaod sa panagbulag sa magtiayon si Moses Raman. At tangin ninyo sa sunod atong pagtuon atong hisgutan kung duna bagyoy balaod sa panagbulag. Ang Dios sa kanunay magapanalangin kanatong tanan. RAM Heavenly News Radio.